Gosh. Dugay sa isa. Kapag ikulat ay. Diyos ko Lord. Babe! Dini na ka diri. Asa makagikan? Sorry kayo kay medyo nalangan ko ba kita ka makay ko gihimo. Samantara na. Nga na ano day ka, nga na ka sa kuha. Sa man di mo gusto. Di man lang ka muhag. Hag? Korta sabi, korta sa. Korta. Rapit ka. Uy, pati hag, ay bayaran. Sa di ka. Nga naman ta karon, di ba? Nagsabot na ta. Kayo boss. Kana yellow pa yung 500. Oh. Hag. Naram din na di ay. Uy, nun sir. Ayun na pangluod ba? Ayun na pangluod. Si saman. Tara lagi. Suni oras o. Hindi ta po. Suru yun eh. Iwan lang ka mo kiss. Kiss? Partabi. Bang. Grabe po, expensive pa kay ka. Uy. Ang sabi ka, big. Ano sa man itong sabot? Grabe. Nga, okay na ka na. Okay na. Sige na tara na. Grabe, naghanap po. Hindi mo gusto eh. Lain lagi kay. Saan mo ang puti ay? Di lang dyan ka magunit sa akong kamot. Gunit sa imong kamot. Wala ka kang ikaw na isa di ko yung gunit sa akong kamot. Kwarta sabi. Grabe akong loan ba nahurot na ay. Pero magilig start sa taon na eh. Sabi mo ko. Ginagi. Ay, kabula ka sa labang kayo tika. Ha? Tinood. Oh, tinood. Yabi mong kamot be. Kay kani nga time karon ato ni treasure. Salamat ah. Eh feel ako nang-load yung gabi ba? Lagi nang Feel ako nang-load ka. Kapit ako ng luod. Siya, samantara na. Let's go. Sige, tara. Love you. Naaga na to ya. Ay, naberte mong inita diri ya. Okay ra ta magpainit. Kinamay yung mga chika-chika diri. Nagag-chika diri. Chiko. Bantay-bantay, marang chika. Ay, saya. Si Sars mo to ya. Wapo kay hangin dito. Yep, yes. Hala, si Sarge Gudaya. Agoy na laki. Putik kamay ni si Charles ng laki na sadya. Tagsar yung ginato ni mas mahimo na yung nani di ba tungod sa kabisi na ko. Ako gani babe no, nagpasalamat ko sa imo nga kay kung sa kakabisi, nagapo kay tayong sa kuha. Laki na Charles, pero tayo sa iya. Pamilyar ng laki sa kuwaya. Siyempre no, sabi ka. Love kayo tika oy. Kailan mo ka na iya? Siya nga. Si Mr. Lem man na. Si Mr. Lem, Anong gusto kayo mga baon ba? kung si Maman. Oh. Tama. Kaya na ako na i-cancel tanan schedule na ko be para lang makauban ka. Yung nana tika kalab sa man gusto ka kiss? Putik kamay si Mr. Lem lagi Ah, ya. si Mr. Lem, yun din na no? Oo. Tinood. Kiss tika. Ay lang sa kaya si mahurot ang kwarta. Ah, dili lang sa. Dili lang sa. Unya na lang atong tingubon unya ha. Yes. Sige tara dito sa sunahan ta kay feel ko mas hangin dito ha. Utik kami nga uban mo silang Sarge. Sweet pa jud kaya. Naunsa naman kaya nga. Wala siguro na ikahamalan. Namayot na lang na. Namayot si Mr. Lem. Gawang Mr. Lem ay. Dami dito. Oh, unya nang kiss ha tingubon na to. Okay. Okay, tara. Yes. Tara babe. Tara, atulong to. Atong sungugon si Mr. Lem. That we would calculate the loss. We would gladly lose a battle if it meant winning the wars in the end. So, di ba babe? Relaxing kay babe no, hangin kayo no. Yes, babe. Hindi ka sa tong laag babe. Oo, uy. Sabi nga nagiti ka kalab babe. Babe, nakapangutana sa imo ba? What Ano man? if na buntis na ko karon? Tapos Mr. Lim Jr. ang pangalan sa baby. Sinuso ka babe, buntis ka? Yes. Siyempre babe, sa panindigan tika eh. Dagan ka kwarta. Sex man ka. Mag-loan ko para sa imuha. Oh, puti ka may panindigan tika. Yes. Mr. Lim Jr. Panindigan na to na babe, kabala ka ng kalab. Sarge! Ikaw may na Sarge! Luy, Putik kamay. Bako na mo ni mo laki Sarge. kurat-kurat man mo eh. Ambutin sila diri abay. Kaya po Sarge bay. Uy, brag. Lami biya ni Buntis, tama ilagay Sarge. Oh, ninatapos sa amo alas 9 months. Buntis na si Sarge! Ay, prenatal me. Tapos ang name sa bata, ang akong i-register sa iyang birth kay Mr. Lem. Oh, Jr. Mr. Lem. Si Mr. Lem gid ito. Lagi na. Oy, sig tako dia. Kalo-kalo. Ay, di kay Ilan na kaula. na? Uy, uy, uy. Ilan na si mo? Ay, uy. Apay, Sarge, sige tugan bigyan ako. Namapud yung mga buwang oh. Uy, saman. Oh, Mr. Lem. Kailangan na si Mr. Lem. Para mo kalo dia. Yes, kalo-kalo pa jud. Kuya, naman ikaw mga tirada ron Mr. Lem. Pakita mo ko gapo. Abi man ako post ni tirada nimo, lahi na may gihamal di ay. Sabi ko ito sarap pud mo. Asa man mo dito mo nabot mo diri ah. Wala kay. Nagsusuro niya nakit-an man Tama naman niya, napa yung laki. Puti kamay man mo eh. Ilan na mo tiyan ba? Sa silip kay kana ko eh. Mr. Lem tiyan niya. Tiyan pa lang nimo. Ilan Lawas. na nga ikaw? Hamal kay ba no? Panira jud imong moment po. Go baby, patanggol ko. Mga kwan kining duha. GRR. Sarge, ay kumpiyansa na Mr. Lem. Hurot imong kwarta na, imong loan hurot. 0-0 ka na, Sarge. Kusog ka na mangutot na. Tinood? Ikaw regila na na eh. Sakto lang man. Makakabalo. Makakabalo. As long as naka-loan, nahatod ako sa tanan. Ikaw bala ka. Ikaw, mapundol ka ha? Basta kami, giwarningan. Tika, nga ka na si Mr. Lem, manghutotay na. Kabalo ka, Sarge. Diskarte na sa imo si Mr. Lem. Kaya wala may makauna. Urot
nyo na yung kwarta. Maong Sarge, ay yung patuntuan ni Sarge. Okay, gusto mo ni. Ay, sa mga yan, Big. Sama ba ay, kung na akong diskarte ba? Kapag kung kayo pa nyo. Kung alam, hindi kami pitikin lang. Pero, wala ikaw ba? Dugay mo gay kakagate school. Di mo naman ipitin. Sarge, sa mga Pero, pantuba na. Isa na nakagalon. Siba tungol ko ba? Sika na ta. Sika na, tulala na. Hiram kayo mo bumit. Babe! Ay, babe! Babe. Ayaw to sila, babe. Nasakitan ba ako? Sila ipangingon. Ayaw ganito, no? Saan ka? Dili mong kwarta kung tuyo sa imo. Labang kay tika. Ha? Gusto ka kisan tika? Tinood? Makay kwarta. Hindi, kaysa sa 100 base. Sige na, 100 lang. 100 lang kisan kay tika. Yan na tika kalab. 100 lang ha? Yan na tika kalab. Ikaw bala ka, okay. Do, di ba? Lab kay tika no. Kikisan tika no. Ay, pagtunto sila. Uy, nga kwarta. Raong tuyo ng simuha. Tinood? Tinood na. Dili na tinood nga kwarta. Humot yung kay kagkamot, babe ba? Makainam yung kagsamot, babe. Kabalo ka, babe. Ikaw, ginakong pangandoy. Maglingkod sa tadriya, babe. Kaya na-stress ko tunduha, babe. Okay. Ikapoy ko, baktas, babe. Kay, grabe po itong mga tawanan to. Gusto kayo mandaot. Kami favor sa mo last. Favorless? Yes. Saan mo po na? Tagal mo kay kagpabor, eh. Gibuhat na biyan ako tanan. Saan man na? Total mo lang. Dugay-dugay naman ta. Pwede mo request nga mag-kiss ta sa lip. Mag-kiss sa lips? Yes. Grabe po ni mo kakuan, babe. Uy, grabe ni mo. Pangarap ni mo na. Sumira, man kayo ka. Uy, Sila. sa lips dyan mong gusto. Unta. Okay lang. Makikwarta diya. Grabe naman na. Uy Uy! na, babe. Kabalo na labang kayo, tika. Akong, Buhaton ako na, basta na kay kwarta. akong gilo ni 100,000 mahurot na. Unsa, magagamay naman kayo na, babe. Pila naman na. 20 na lang. 20 na lang. Oh. 20, mga na lang jud ni las. Hmm. Atik-atik na lang, kapkapakutan ako, babe. Sinapad ra. Uy, murag wala na may love. Nakita na kuha ni. Uy! Uy, kayo, pag ingon ana, love kayo, tika. Kwarta na Love kayo, lagi tika lagi. Gusto ka, kisan nakakaroon sa lips dayon. Pwede. Pero 20 naman eh. Ayaw na lang sa karon. Okay. Niguli na to sa balay. Kanya. Inigulay sa balay kay kasi mga kita to sila paploy gikisan ka sa lips na unsa abi pa lang nila nga. Unya. Abi pa lang nila nga nang warta ko. Kanya ha. Unya maya. Unya murag kaihion pa man ko. Unya babe, mangisa ko ha. Balik ra ko diri ah. Balik din o. Balik lagi ko unya unya nang kiss sa lips ha. 5 minutes ha. 5 minutes. Unya. Mangisa ko ha. Okay. Love you. Bye, dira sa ko ha. Tugaya ka ihi, uy! Asa naman to? Puro ba isa dari marip, gani ko na. Putik kamay. Out the kwarta, Sarge. Layo na siguro kayo, di na siguro ko makita ni Sarge. Tugay dyan siya kabalik. Mas mayang ako ang pangitaon eh. Uy. May isa kawalo ko rito abay. Binabae. Feel ako kwartahan kini ba? Kanina po daw akong tiradahan. Nantay laki mo aki diri ron uy. Kaya parang pusta pa ako nagdala pagkaon pa. Para pagsaluhan na mo ni kaunon. Uy. Hat lagi ng paingon diri ay. Pas kuwar. Murag bet si di ay makakaon si ko karon. Kaingon na siya diri ah. Tas ako di. Hi ma'am. Hello. Bantayan ako ba kay murag ikaw yun isa diri wala kay nakay gipaabot or something nakay kauban. Wala lagi ako ra jud isa. Ingita lagi ko kuan kauban diri ah. Ah, nangita kag kauban kanang mo anak si mo ha? Pila ko lami kina ma'am. Gusto ka? Oh. Tanggala daw. Pila ko lami jud kina ba? Ikaw tanggalan. Kajibar. Asa mo to kong babe? Uy! Ganyan si ipangigip mo sa amo siguro to? Kani may akong ganahan napay pagkaon. By the way, ma'am. Gusto nga kag datong kwarta dra. Ay. Kana ra itong problema to. May problema.
Kaya mong kagwapa ba, oh? Kaya mong kagwapa, huwag kay kwarta. Ibig sabihin, anak, pag gwapa ka, huwag kay kwarta. Pupuli ka. Dapat na kay kwarta. Oh, sige. Pila man na dila, ah. Kanina sa pauna. Kanya, oo nga. Babe? Babe? Kako po yung kaon. Diyan, kaya gusto mong kagwapa. Wala ka ko kanina ba? Ito ko na din, bro. Kaya ako lamay kayo ng kumli ba? Isa ba na siya? Isa ba na siya? Ako ni motor. Ako ni motor. Kabit ni mo? Kabit ni mo? Ha? Diyan, ngayon ang pagkaon. Pagkaon? Relax lang ba? Relax lang. Ako ni siya pusilo. Tanawa. Ayaw lagi, babe. Ngayon ako pagkaon kasi gutom ko. Dili. Anak ka sa kwa, manghihi ka. Di, bitaw ko. Pero sa mga gibuhat sa kwa? Nangira gani ko no, nangayo ra gani ko pagkaon. Namayot ka, tanawa mayot ka. Kana ba di sa mga angkol? Babe, explain ako ba? Bakit kayong gibuhat? Ayaw na. Ayaw na. Explain na lagi ko. Ayaw na istorya. Bakakon ka. Oh no. Bakakon ka. Os kita uy. Di ba nga mo to sa kuha? So di ay. Nangihi ko nangayo ko pagkaon. Kung sabay dapat i-explain, okay? Nangayo rin, na kay kwarta. Ay kugwan na. Nangayo ra ko pagkaon tapos nga na rin kang panakit mo ra mag-skinsa bawa tira. Skinsa suko-suko. Tara. Ano man to siya? Ha? Ay bro, ang angkol na ako sa dalo ba? Suko mong bawal mo mag-skinsa. What kay dito kay to kung angkol. Masyo yung ka, basig maunsa pa anak ha? Dili lagi buwan tawag gud na ako sundalo. Dili wala lagi ang kaso lagi. Kapay pagkaon na ano. Sige, kaon na lang ni tanan o. Tara to na, tara kaon na to ning tara unya. Tara to tagdira na siya. Tara. Pakay klaro. Tinutong gingon nila paploy sa kuha na. Kwarta rin mga pa sa kuha. Hello? Wala naman na kay plete. Nagilugan pa di kong laki.